karon mga choy, manadami gripak na choy. Daraan ni Blonder ha. Bro na itong mga amigo. Uy, hey. Pagkat amigo. Ato taron. Ari may mga choy, ari may mga choy. Katag-katag. Atag na atag, atag. Tatay, tatay. Thank you. Thank you. Thank you. Oo mga choy, daw meron sa kanang bukid mga choy, bukid ni sa San Remio mga choy. Among unahon diri mga choy kay lisod sila diri no. Isod sa highway. Oo. Walang natang mo atag sila. Naari ta mga choy ha. Oh. Bala ka lisod. Wala. Unta okay ra nagpuyo diri mga choy. Salamat kayo. Thank you ma'am. Wala ko masing ah. Masing. Lumusin. Sir! Ay, great. Thank you, sir. Busing. Ay, busing. Ay, busing. Thank you, busing. Thank you, thank you. Salamat. Choy vlog, choy vlog. Yo. Okay, thank you. Dito lang mo. Kadawat po ang maglabaw pa ni. Otro maghatag na mo. Salamat. Salamat ka na. Dagrabe yan taon. Samot itaktakan yun. Pahita. Pahita mga choy. Grabe kaage. Iwan pag yun. Grabe, musugag sa uwan oh. Uwan din kayo mga choy. Dua, boss. Basta. Saan, tubig ha? Okay, thank you. Sige na, ambing mo. O karon mga choy, wala naon sa kanang kahimtang. Mga choy, na beriyahan mi diri gamay sa. Abi, uwan pag yun. Lisus gitong dan, pero okay ra. Sige po. Sige pon. Garsano, Paita mga choy, grabing paita. Sa kuntapad. Laban lagi pun. laban lang, laban. Laban lang. Ato mga beriyahan na beri. Boss, Oy, beriyain daw. laban lang gyapon. Choy. Ay, choy, choy. Choy, bungkok yung mga tao, Choy. Lah, sila, lah. Maritis na yan, wala.
sabot lang. Kumain bahay lang yung taon ha. Salamat, nangalan niyo daw. Thank you, Sad. Thank you, Sad. Thank you. Thank you, te. Thank you. Kaloyan taon ta, pon. Oh, la. So yung mana dahil may distribute sa among mga panghinabang. Oh, dala man tayo. Mga mong driver mo, dahil. Sus, among sakyan mga tayo, oh. Ikaw rin ito namin nakabot.